Matod pa sa atong unang pagbasa, ang mutuo og mosangpit sa ngalan ni Jesus maura gayoy maluwas. Mutuo mo ana? Pagkahinay. Giklaro ni San Pablo lagi ang mutuo og mosangpit sa ngalan ni Jesus maura gyud kunoy maluwas. Mutuo mo dili? Lingiay mong tupad, ina, luwas na ka? Ina ba, luwas na ka? Muna, mao man dyan na igisulti sa Biblia, mao sa naigisangyaw nato o gani usahay kitang mga Katoliko na magsimba din ni simbahan, na apagitay mga ribulto, na apagitay mga rosaryo, muingon dayo ng uban. Ang pagtuo raman gyud ni Kristo maura gyud makaluwas, dili man ang inyong pagsimba diha, kulikta pa gyud, siging nobina, siging rosaryo, dili na mo'y makaluwas. Ang pagtuo ngadto ni Kristo ang makaluwas, ug tinuod gyud na siya. Muna, mangundang na ta aning atong siging rosaryo. Mangundang na ta aning pagsiging simba, siging gamit anang mga sacramentals. Mangundang na ta kay pagtuo raman. Muna nga gisumpayan ni San Pablo, wa siya diha muhonong, ningon siya unsaon man pagtuo kun wa sila makadungog sa mensahe. Og unsaon nila pagkadungog sa mensahe og wa say nagwali. Nga unsaon man pagwali og wa say gipadala. Ngana. Pasabot di ay kining tanan natong gibuhat sama anang pagrosaryo, sama aning pagsimba, paggamit aning mga balaan nga mga imahin og mga butang. Kinahanglan ato ning ibutang sa konteksto nga pamaagi ni sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. Pasabot, dili ni mga tuo-tuo kung dili pagpakita ni nga mituo ta sa usa ka Dios ug mituo ta ni Kristo. Kay dili man sad pwede natong isiparate ang atong pagrosaryo, ang atong pagsimba o ang atong paggamit ani mga sacramentals, di man ato isiparit ni Kristo. So pasabot, mo reinforce na sa pagsangyaw. Ngayon saan na ito pagsiguro na mo reinforce na sa pagsangyaw, mauna na siya ay muhatag na ito kaligon sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Magrosaryo ta. Example lang, Mysterious Kalipay. Unsay ikatulong Mysterious Kalipay? Ah, duha ra gyud ka buhok na hibaw. Wala gigin mo'y rosaryo-rosaryo. Ang pagkatao sa anak sa Dios. Mutuo ba ka na nahimong tao si Jesus? Nya, musunod ba ka ni Jesus? Isip tao ka. Niya kay si Jesus, nahigugma mas kaaway. Mahigugma bakas imong kaaway. Kay si Jesus, ilansang sa cross. Musugot bakag ilansang ka sa cross. So God nagreklamo. Pasabot, og magrosaryo ka, niya dili ka gustong mupuyo anang maong misteryo sa iyang pagkahimong tao. Example lang, ang imong pagrosaryo, wa makuniktar ni Kristo. Mauna na gitawag og tuo-tuo. Munang moingon ko, hasta ning mga sakramental sa simbahan, rosaryo, kasta gani ning misa, hasta ng pag-pilgrimage, usahay gigamit nato sa tuo-tuo. Kay wa naman nato gisangyaw ang mensahis kaluwasan. Muna sila si San Andres o mga apostol, hasta gani ang ato mga santos, labi na si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gipuy-an nila ang misteryo sa pagkatao ni Jesus,
o ang unsa may misteryo, katingalahan kaayo dili matugkad nga ang Ginoo na himong tao, ni alagad sa mga tao, gipaanto sa mga tao, o gipatay sa mga tao din his kalibutan, pero wa gyud mo reklamo. Kana mo'y misteryo sa kaluwasan na atong isangyaw. Ngilingay mong tupad. Ina, sangyawan tika, sugod karon. Ingma, sangyawan tika. Pasabot, kamong mga asawa, andam na mong musangyaw sa mensahis Ginoo ngadto sa inyong mga bana sa inyong pulong o buhat. Nya magsigi mo giyaw-yaw sa inyong bana, nagsangyaw mo sa ebanghelyo? Wa! Nya sige kag simba, magliktor pa ka dire. Nya magyaw-yaw lang gyapon ka. Unsa man na? Hudas ka. Ika mo'y Hudas. Sige kuyog-kuyog ni Hesus, nya lain ang gibuhat. Sige kog misa dire, sige gwali, nya kwarta ra gyapoy gihuna-huna. Hudas, tanawas Hudas, siging kuyog ni Hesus, kwarta mo ay gihuna-huna. Ahangtod si Hesus, iya pag yung gibaligya. Unsa may kinaiya sa tinuod nga magsasangyaw, mubiya sa pangwarta. Muna sila si San Pedro, si San Andres, kanis Andres, Juan, o uban pang mga apostolis, namiya sa ilang livelihood, sa ilang pangwarta. Muna kining sige na kong baligyag slat din he. Gusto nako nga mubiya mo anang inyong kwarta, ihatag na din sa simbahan. Bitaw, kainig palit ninyong slat, inyo naman ang ihatag din sa simbahan. Di sa to pa inyong gibiyaan, pero di mo mo palit, sige mong tigom, sigtigom. Para unsa man na, aron anha na kamusalig sa imong kwarta, niya kana na imong isangyaw nga, muna na imong kaluwasan, oy, hilas biya nimo. Tanawag masakit kag stage 4 cancer nya naa kay billions. Kinsa may imong sangpiton, may imong ka kwarta nga billions, akong billions, luwas sa in town ko, moana ka. Oh, bisan pag naa kay millions, billions diya, mas stage 4 cancer ka, colon cancer, pancreatic cancer, cervical cancer, breast cancer, liver cancer, basta god makapang ngapkap kung kaginoo. Niya mo na ng panahon na nga muduol din kag pare. La, dool sa pare. Tiwasan sa kas pare. O, ari ka muduol na ko, tiwasan di ka. Ingno na ko, kanang imong billions, ipalit nag-slot. O niya, dawata, nga hapit na ka mamatay. Dawata. Niya, tuo, nga inighuman imong kamatay, nga imo nang gidonate ang imong kwarta din isimbahan, ato na nang gastuon para itabang sa mga kabos, tuo, nga inighuman imong kamatay, naa kay kinabuhing way katapusan, wala na'y kanser, wala na dito'y kanaganing kalisdanan o kasakitan. Pasabot, gamita ang imong kwarta karon aron ka makasod sa kaluwasan. Di ba? Ana-ana. Pila na'y hapit maluwas. Kaning namalit, hapit na ni sila maluwas. Ang kuwang na lang nila, nga mamatay sila. Okay. Inig kamatay, sige kang palit og slat. Yan, namatay ka, di. Luwas. Pero sige kang tigog kwarta, patay raman gyapon ka. Impas. Impas yun. Amo na ha. Ang atong SBF dag, hinay-hinay yung itong halin, pero sige lang yun ta. Nanatay 44,834 slots, ka-slots nga nahalin. Nya 15,166 slots pa ang wapamahalin, available. Tag 500 pesos per slot. Gusto mo maluwas, gisangyawa na ta mo. Usa sa ebanghelyo nag-ingon, ang matinabangon bulahan kay kamuusab tabangan sa Dios. Bulahan ang manggihatagon kay kamuusab hatagan sa Dios. Oh, kanindot ana,
So napay 15,166, 500 pesos rani. O gusto mong challenge, kay ubay-ubay mong kwarta, na ay 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 331 ka 16 slot challenge. O niya, ang ato sang CTUMM, katong para itukod og mga balay, nakahuman na tag 3 ka balay last week, ambot ka karong si Manaha, na baka tayo nahuman. Nakadawat na ta o 58,648 kaslats na apay 11,352 kaslats na available tag 100 pesos ragini. Sunang ka sa imong 100 pesos na ipalit, insured na kas kaluwasan. Kaya nga naman, ningon si Kristo, wa ko'y balay o imo kong ipasulod sa imong balay. Kining atong tukuron nga mga balay bisa ginagmay ra na nakapasulod ta sa atong mga igsuon nga way balay nakapasulod ta nila og balay nya dili na na kalimtan sa Ginoo. So congratulations sa namalit nya na apay 11,352 ka slots nga available tag 6 at tag 100 pesos. Nya gusto san mong challenge ani natay 61 slot challenge 6,100 per challenge nakadawat na sa tag 291 ka 16 slot challenge nya nakauyon mo ani wa atong pakpakan ang namalit natong slot. Salamat kay natay pinaka simple nga paagi aron malangit sa ta, pinaagi sa simbahan. Saon man, support lang mo sa atong YouTube channel, kaning Padresiano Ubod. Saon man, kada adlaw, magsigiragin mo view, like, share, aning atong mga humili din. 209,000 naman tingin atong subscribers, niya subscribe, niya inyo pag yung imbitaron ang inyong mga kaila. Unsa may mahitabo, pasalamat ta sa YouTube nga maay silang muhatag og share nato sa ilang income. Maka-income ta. Nya kining atong income ipanghatag ta ni atong way gikaon. Nadadagan kayo para ospital, para lungon, usahay para sa mga estudyante. Unsa may impact ana? Makahatag sad mo og pagkaon sa gigutom, makainom ang giuhaw, maka palit og tambal ang way ikapalit og tambal. Unsa man ni siya, matod pa ni Kristo, I was hungry, you feed me, I was thirsty, give me drink, I was sick and you care for me. Aparte daghana di mangayo nato nya pinaagi ang inyong pagsigig, like, view, share aning atong YouTube. Wa ra gid na kay naamoy unlimited diha nga wifi. Sige ra mo tan-aw nya makashare na nato inadlaw adlaw nya matigo mudako-dako adtong month of September nadawat nato 193,000 kapin nya karong October nakadawat sa tag 190,000 kapin. Sa atong pagpakan, salamat kayo. Kwarta ang atong gihisgutan din he. Pero mauna ni ang kaluwasan. Kanabang kamautang mo gamit o kwarta na makaluwas. Dili nang mo gamit tag kwarta aron mag-away sama aning gibuhat karon sa pipila nato ka mga leader sa kalibutan, labi na gid dinhi sa Pilipinas, atong mga politicians na naadik sa kwarta, gahom o dungog na nag-away sila karon. Kanang mga nakahatag o kagubot sa atong nasod karon, political chaos sa atong nasod, tungod lang sa ilang kahakog sa kwarta o kanang dungog o posisyon, padong na nas imperno. Lagi. Ilingay mong tupad. Inamubutar pa ka na nila. Mubutar pa ka. Kaklaro, ana, mga palaaway, mga tikasan, mga kusog kayong mo, kurakot. Kita naman na, lantara naman na karon.
Mura naman kunog naghemorrhage ang atong panudlanan gani. Sana alang na sa atong masubay-subay sa social media. Ako kung ikwinta-kwinta ka ng ilang mga accusations na waparbagi na nila tagaig tukmang pagtagad. Sa karon lang ng panahon na ba? Wa na lang to'y labot ni atong niagi pang mga katuigan nga gasugamak na taanang maapil kita sa top 10 sa mga kurakot na nasod sa tibuok kalibutan. Mag-average of at least 1 billion kada adlaw ang mga kwarta nga gi-accuse nga nawa sa atong panudlanan nga way gasubay anak karon. Sa ako lang ubos na panguan ba, mag-average og at least 1 billion kada adlaw. Adi mo matuo, paminawa na di, naam na tanan sa social media. Di tamo ingon tinuod niya, pero murag sa tinuod eh, kahit pwerte namang lisuras katong kahimtang. Murag tinuod ba? Hinautong ta, subayo ni siya. Og maunay ang buhat sa mga taong na addicts kwarta, dili makaluwas. Nga naman, wa sila motuo ni Kristo. Wa sila motuo sa Ebanghelyo nga nag-ingon, bulahan kamong mga kabos. Sige gitag padato, padato, pamalit ana mga sakyanan, mga buta, nga porting mga mahala, tigom anang kwarta, kay bulahan gid ang dato. Ang Ebanghelyo nga gisangyaw o gipakamatyan sa mga martyrs o sa mga apostoles, sama ni San Andres, nag-ingon, bulahan kamong mga kabos. Na inangutanan ako, Pader, pila na naging nadawat ni mong kwarta sa imong pagkapari. Nako, og akong i-rough lang estimate, kay nagsige naman kong kwinta-kwinta sa dana, masubay raman sa nadinis atong parukya, na aman ang record tanan, nako, mag-average na gitingalig mga 400 million pesos sa akong 20 years. Mga 400 million pesos ang akong nadawat. Sa sus pa dirog, nikuha lang ka nag 5%. Pilay 5% sa 1 million. Asa 400 million. 5% ba sa 400 million? O, okay ba? Kwentahala niya na ninyo. Sus pa dirog, milyonaryo gidunta ka karun. Ana, asa man imong balay pa dirog? Wa, sakyanan. Anay sakyanas parokya. Imong bulsa, adi ay pangalawan sa madre o sa uban nga muduol, na iginagmay. O niya, og mamatay ka, kinsa may mulubong nimo? Nako, aka nang gasigig simba. Kamoy lubong nako. O niya, masakit ka, kinahanglan na kag maintenance, asa man kag igasto, aka nang gasigig simba nako. Ikaw niya di na mo tabang, patay. Niya inig kamatay, masag mabaho ta di as kwarto. Si Aro, sag makadungog mo nga si Padresiano, namatay, di gin mo mo tabang, aron malubong di as bahap. Bahalak ato na ko sa ika, 8 story. Na may 7 story niya, butang ko sa 8 story. Okay ra gid na. Or, inyo lang kung ikaw diya, maghimo naman tag-kolumbaryom diya. Himuha lang kong groundbreaking, no? Adto sa sentro ba? Anha diha, kay project man ganyan. Sawa man ganyan taon kasugod ng parian. Namatay naman eh. Lungagi lang na diha dako-dako. Isug ko dito, pusta lagbanig. Haron anha diha, tukuron ang kolumbari puhon. Oh, di ba? Nice kayo. No? Yeah, butangi lang kong image dito sa babaw. Mura kong si San Vicente mag-atbang me, no? On this side. Ang namaligyag slat, namatay. Oh, di ba? Nindot, ana? Why bali para nako kanang kwarta din he? Ihatag na sa atong panginahanglan. Mauna, nakita ninyo nga makapalambo gidi ining mahigugmatas kakabos. Basta ang atong paghigugmas kakabos nahasubay sa Ebanghelyo. Isangyaw ni nako ninyo aron ta magmalinaon. Kay ang mga taong nahigugmas kadato mo'y hinungdan na naggubot ta karon, mo'y hinugnan na nahlugmok ning atong nasod, mo'y hinungdan nga nung ang atong mga kalamitis, grabe kayong og epekto, negative effects nato. Kay ang mga dato
nga mga hangol o kwarta nga wa mo tuo sa Ebanghelyo, mao'y naghatag o kadautan, dili kaluwasan. Last na lang kiningling-lingi sa imong tupad, ingna, sugod karon. Iko na, sunod na ako. Di ka mo sunod, ato ka sa impyerno. Sugod karon. Di nagyugko magdato.